Sa kasing-kasing ni ining komunidad, diin ang mga damgo kanunay nagkalisod kabuton. Ang edukasyon usa ka suga sa paglaom. Ang kakabos dili unta babag sa pagkaton. Apan sa kadaghang mga bata, nisamot hinuon kini. Mao kini ang Nurture, usa ka non-government organization nga adunay misyon sa pagbag-o sa mga kinabuhi, pinaagi sa pagsuporta sa edukasyon sa mga bata. Dili sila charity o foundation sa pagkakaron. Apan, gipahinungod sila sa paghatag sa mga bata og kalidad ng edukasyon alang-alang sa ilang pagtuon. Sila Roylen, Princess, Josel ug Eden ang matag-usa ni ining mga babayi na kasinati mismo sa mga hagit nga gihatag sa kakabus sa edukasyon. Apan ang ilang mga istorya dili lang bahin sa pagigbisog, kini bahin sa kalig-on ug paglaom. Gani adto, mabalak ako kada adlaw kung makapadayon ba ko sa akong pagtuon. Para sa ako, pangarap na lang ang mag-eskwela para sa akong kurso. Gusto ko makat-on apan ang mga babag daw dili maputol. Sa kada adlaw, usa ka pagpakig bisog, apan nahibalo ko nga ang edukasyon mao ang solusyon aron maluwas sa kalisod. Ang ilang kaagi uban sa Nurture nagsugod sa dihang nahibal-an nila ang among programa sa Literacy Mentor. Gipili tungod sa ilang determinasyon ug potensyal. Kining mga babayi nakakita og gamayng paglaom. They have graciously chosen to sponsor both of you for your university. Kini na sponsorship from them kay makaver ang inyong tuition, boarding house, meals, and transportation. Kanang adlaw nga nabalitaan ko, nga nagawat ko, maging isa sa mga Nurture. Grabe akong pagkaripay, ginagawat ko. Kag naisip ko sa akong sarili nga na amo na giving opportunity na makatarong ko sa akong pangiskwela, na dako na po yung opportunity ko nga makatabang sa akong pamilya. Isip mga literacy mentor, nahimo silang mga role model. Nagtudlo ug nagdasig sa mga gagmayng bata. Nakadawat sila og bulanan nga allowance nga 1,000 pesos nga nakatabang nila sa pagtabon sa mga gasto sa eskwelahan ug pag-focus sa ilang pagtuon. Ang pagka-mentor nakaparealize sa kuha sa kadagkong tabang edukasyon para sa kuha o sa mga bata. Sa proyekto ko ang potential. Ang pagtudlo sa uban nakapa-inspire o nakapamotivate na ako kung naghatag ng pagyaw alang sa akong nga. Wala lang kini nakatabang na ako sa pagpadayon sa pagtuon, hindi nakatagan sa akong chance sa pagkabot sa akong mga dreams o gusto sa Ginoo. Ang suporta sa Nurture na himong susi sa ilang mga damgo. Si Linda ug Michael ang mga gadala sa Nurture, mituon ining mga babayi. Gisponsor nila ang ilang kolehiyo nga edukasyon, gitabunan ang tanang tuition fees ug gihatagan sila og kahigayunan sa pagkabot sa ilang mga damgo. I want to break the cycle of poverty in the Philippines. Ang gusto na akong sunod maging teacher para sa sunod, pwede ko makatabang sa mga bata, iwas na ako. Ang akong tumong ay para makahatag og mga oportunidad pila sa gihatag nga oportunidad sa amo as a Nurture. Plano na ako nga ipadayon ang akong edukasyon ug mas mag-inspire pa sa uban ug i-encourage sila nga buhaton ang among ginabuhat kaniadto aron sad nga mahatagan og hope ang ubang mga bata nga ang pagtuon ug ang pagpadayon sa pag-eskwela dili isod. Ang Nurture ang nag-usap sa among kinabuhi. Mao, gusto pud ko makatabang sa uban nga mausap ang ilaha sama sa ako. Ang edukasyon mo ang pundasyon sa atong kaugnaon. Si Jeneline L. Maylas, usa ka 13 anyos nga puno sa mga damgo.
Ang iyang valedictorian speech nakatandog pag-ayo kanamo. Nagpadayag sa iyang mga pakigbisog ug walay pagduha-duha nga dedikasyon sa iyang pagtuon. Hi, Genuine. Ako di ay si Ate Eden. Gusto ka alin na mo nga mamit ka o gusto may makabalo ka sa amo ang nurture journey o gusto po din makabalo sa inyong amazing life story. Sana, Janeline, amo lang gusto na mo di ka makita kag inyong pamilya kay para mas lalo pa di ka na mo kakilala. Hi, Janeline. Ako si Ate Royland at kami tanan sa Nurture kay ka-admire ug proud kaayo nimo kay despite sa kalisod sa kinabuhi, gipili gihapon nimo nga muhuman sa imong pag-eskwela. Hi, Janeline. I know nga dili sayon ang imong naagaan o giagian karon, pero kabalumi nga kana-tanan malampasan kanimo kuhon. O kabalumi nga kanang kaya nimo na malampasan tanan, tiga believe me sa imong potential na kaya nimo. O ayaw ka bala ka o kahadlok sa pagpursu sa imong mga dreams sa imong kinabuhi, kay naa na mi diri firme nga mosuporta para ninyo. Sa Nurture, nagtuo mi sa gahom sa edukasyon sa pagputol sa kakabuts. Gipahinuod mi sa pagsuporta sa mga bata sama ni Janeline.